Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakantan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi na bibitaw. At sa buhay ko ikaw siyang tanggaw. At kailanman sa iyo ay hindi na bibitaw. At sa buhay ko ikaw ang siyang tanggaw. Ginoo Dios, sa labing gamanan, Lord, kami nagpapasalamat niya kanimo sa kaginan, ihatag sa kanamo. Sa labi na, Lord, sa nagpapabautis ko sa Ginoo, kami sa nag-ampundang niya kanimo, Lord, naabihan nimo ang kasing-kasing, sa labutan, Lord, at masaktan niya, Lord, ang pulong sa Ginoo. Ngayon, iparayang usap ko sa kanila, Lord, isipong usap, Lord, sa imong kapaboton, isipong usap sila sa ilang mga buhat sa Ginoo, Lord, usap, naghahangin niya kanimo, Ginoo Dios, katagaan mo, Lord, ang pulong hindi makapalikod, makaparasik, isang to kanila, Lord, na gining ang motis mo, Lord, na ilang matanggat niya, Lord, ng mga pulong, maghatag inigahom, o kilanan mo sa mo sila matanggat sa kinabul. Isa ninintanan, Lord, yung mga pulong, ang mga pagkaisiptanan mo, Diyos, nag-aay kinigahom, Ginoo, kilanan, Ginoo, Lord, upang kinintanan ang pagpapalit niya, ano sa ngalan ni Jesus. Amen. Ano na tayo, Misay, kadali lang, kinigiingon dire aron sa na to kung sa kita sige rason ang tao sa bautismo pero ano gamay nga nakadiscuss sa matabay na ani dito sa Colosas ako masag kadali basahan din si dire sa 11 pinang kadali na kaniya mga circumcision usab kamo sa circumcision nga wala pagbuhata sa kamang kamot pinagi sa pagbayad sa lawas unod diya sa circumcision ni Kristo 12 nga sa gilubong kamo uban kaniya diya sa bautismo diin kamo giban ng usab kamo uban kaniya pinagi sa pagtuo sa buhat sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga gikan sa mga gikan sa mga patay. Ba't ipasabot? Kini yang giingon sa Ginoo dire. Kabalo mo sa circumcision? Kabalo mo sa circumcision? Ha? Wala kabaloan. Saan yung nabala sa circumcision? Ha? Ang kining circumcision sa lain pa rin siyang mahubad nga Biblia tinuli. Ba't ipasabot? Kani atong panahon sa panahon pa sa daang tugon ang ilang pagtawag kaniadto sa mga katawhan o pinili sa Ginoo ang ilang kaniadto pinaagi sa tuli ang kini bagong circumcision sa upat sa ikaduha o sa unang hubad circumcision pero sa lain hubad okay pasabot tuli kabalo mo si tuli tulion ba ang tao tulion ang lalaki tulion mo nang buti pasabot sa circumcision na sa dito sa daang tugon tulion pero kining giingon sa Ginoo nga circumcision pagatinuli but ipasabot kaniadto magong panahon nga was gali nga pinili sa Ginoo ang mga lalaki ilan tulion but kana nga ilanan but pasabot nga kana nga ilanan nga tulion pinili sa Ginoo karon sa to usab dili man ni ato buhat dili buhat kini sa Ginoo nga nang pagbutismo ta but ipasabot kining giingon ni diri sa ato gibasa ganina sa Colosas nga ang kining bautismo nga si Kristo atong panag-ingnan nga once nga mabautismo na ang tao but ipasabot uban nata sa uban nata sa nga sa diriyo nga sa gilubong kamo uban kaniya uban diya sa bautismo diin giban na usab kamo usab kaniya pinaagi sa pagtuo sa pagbuhat sa Dios nga nagbanhag gikan niya dito sa mga patay but ipasabot kitang tanan nga wala pa ta nakabalo sa kamatuoran mga patay ta tubangan sa Ginoo kaya naman yan umingon ta nga patay ta sa tubangan sa Ginoo tungod kay wala pa man ta gikunsaran pinaagi sa Espiritu Santo o pinaagi usab sa bautismo sa tubig diya po ta gitimbrihan gingon sa Episo dala gito ni Bible ba diri sa Episo sa 1:13
wala ka dili ano na. Dili pa sa 13 sa episode, ingon siya diri nga kaniya usab sa pagkadungog ninyo sa pulong sa kabatuoran sa mayong balita inyong kaluwasan nga kaniya usab sa mintuo kamo ipatikan kamo sa Espiritu Santo sa saad. But ipasabot, was nga nabautismo nata sa pinagi sa tubig, ipatikan nata sa Espiritu Santo. But ipasabot, dalang ipatikan niya, ganang tungkol kay mituo man ta sa pulong sa Dios, o diata sa nagpabautismo, ipatikan nata sa iyang Espiritu Santo. Pero lahi po tong, was nga nabautismo ta sa Espiritu Santo, mo ito musultig lang pinulungan. Kung dili pa ta makasultig lang pinulungan, mo ipasabot nga wala pa ta nabautismo sa Espiritu Santo. Ang ato pala sa sama ni Arnel, siya kay nakadawat na siya lang pinulungan, si Pali nakadawat na siya lang pinulungan, mo ipasabot nga nabautismo na sila sa Espiritu Santo. Pero kay tungod kay gusto man lagi i-recap o trohon ang bautismo tungod kay wa man nasabtan, kinahanglan usab lagi nga sa inyo karon nga wala pa ninyo nadawat ang Espiritu Santo, ipatikan na mo. Buti pasabot na namoy Espiritu Santo pero wala pa mo nabautismo sa Espiritu Santo. Kaya ang bautismo mo sa Espiritu Santo kana mo bula lagi sa ngabil magsulting lang pinulungan. Muna nga sa tuwa karon, ang ibautismo sa tuwa diya pinagi sa tubig. Kung wala na sayon, kung diya sa pagbautismo nga makadawat ta sa Espiritu Santo. Pero ang mutaganan niya na sa Espiritu Santo ang Ginoo ra gyud. Sa unsa nga pamaagi aron ta makadawat sa Espiritu. Inani. Dili ta sa buhat, atong tanawon diri sa buhat ha. Sorry na kay pasinsay gid mo. Diri sa buhat sa 38, ingon siya diri, susunod sa 37. Karon nga nakadungog sila ni ini, gisakitan sila sa ilang kasing-kasing ug nag-ingon sila kag Pedro. Og sa uban mga apostoles, mga igsoon, unsay pagabuhaton namo? Sa 38, og si Pedro miingon kanila, maghinulsol kamo og para bautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo alang sa kapagpasaylo sa mga sala o managdawat kamo hatag sa Espiritu Santo. But ipasabot kining ni Apostol Pedro dire nga diya sa inyong pagtuo kinahanglan usab maghinusol gyud sa diya sa pagbautismo sa tubig nga dili pa tayo itoslob sa tubig naagid ang atong paghinulsol. So unsa nga sa pamaagi maghinulsol ta? Lord, una sa tanan Ginoo kay ang kini magong tubig simbolo man guni nga hugasan ang atong mga sala. Muna nga dili pa ta itoslob sa tubig kinahanglan nga maghinulsol kita. Kasama sa giingon ni Apostol Pedro nga kinahanglan gid nga maghinulsol. Diya sa atong pagsugod karon sa patong pagkurtes tubig kaya atong bautis ang atong pamagi sa bautismo dili katong hayang nga gusto bra ana ra. No, nya magunita ta sa tong amot. Unya ang matagusa kanato was nga alibaw ang alagad mag-ampo, kamo usab maghinulsol mo. Nga mag-Ginoo Lord, pasaylo kami sa among mga sala. O Ginoo ang kining ina nga Ginoo Lord ang kini among paghugas karon sa pinaagi sa tubig. Ang among pasaylo kami sa mga sala aron mahinluan kami. Aron makita sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing nga limpyo ta sa atong paghinulsol. Sa diya na nga pamaaging wata na sayon nga dito na tumadawat ang gahom sa Espiritu nga bautismo. Pero ang ato ibautismo pinaagi na sa ngalan ni Jesucristo. Muna nga diya kaninyo karon diya sa atong mga pagbautismo kinahanglan nga mag-ampo gid mo. Lord, pasaylo kami sa among mga sala Ginoo. Aron pinaagi niini nga tubig sa paghugas imo may mapasaylo sa tanan mo mga kalapasan. Kaya naman sa diya na nga pamaagi dayon ha. Ako balikan gamay. Sa diya na nga pamaagi sa Insa diri mabasahon para mo ni siya ay kamatuod
sa Episo 4:22 paingon sa 24 ingon sa diri na may tungod sa inyong daan ng paggawi sa kinabuhi managhugo kamo sa daan nga tao nga maoy nakadunot kaninyo sumala sa mga kailibgon nga malimbungon o karon pagkabaguon kamo diya sa espiritu sa inyong salabutan ba't ipasabot was nga nabautismuhan na ta sa tubig bag-o na ta ha bag-o na ta ingon sa diri o karon baguon kamo diya sa espiritu ug sa inyong salabutan ug isulom niyo ang bag-o nga tao nga sa pagkasama sa Dios gibuhat diya sa pagkamatarong o sa pagkabalaan sa kamatuoran. But ipasabot was kinabautismuhan na ta bag-o na tang pagkinabuhi na. Kung unsa man to kani atong gawi atong binuhatan tong una bitaw. Wala pa ta na kining na nakasulod diya sa kabubuton sa Ginoo ang atong pabuya kini bitaw mga ingon pa sa Biblia bato tis kini bitaw nga nakapamulong nga dili man kini mga malaway nga mga pinulungan tungod kay gibag-o na mata sa Ginoo uban sa atong espiritu muna nga ang atong pagkinabuhi diya sa Ginoo bag-o na ta maglikay na ta sa mga buhat sa nga iya sa kalibutan nga dili makapahimot sa Ginoo kay ngano man bag-o naman ang binuhat ha bag-o naman ta pagkatao buti pasabot pinaagi sa tubig bag-o na ta sa Ginoo ang atong mga daan atong mga binuhatan kaniadto nga dili makapahimot sa Ginoo iya natong gibago walaon na sa Ginoo ug karon sa diha nga pamaagi nga gibago na ta sa Ginoo naapod kanato ang paglikay niini nga dili ta makasala sa Ginoo ha sa atong mga pinulungan sa atong gawi kung sa ta kaniadto ato nang likayan kanya naman kung dili nato likayan kini magong atoa nga pagbautismo matuod dili kanya naman kung dili nato na siya biyaan yapon o likayan kanang mga butang nga dili makapaymuot sa Ginoo nga sa diha nga pamagi iya gitang badlongon kastigohon kasi Ginoo kabalo mo sa kastigo kabalo mo sa pagbadlong ha balatian ta kung dili ta magbalatian kining gamiton o kinsa may gamiton sa sulod sa pamilya nga maoy makahatang og kadasig sa tuwa sa atong masampol ang mama ni Inko sa panahon nga magluya ang mama ni Inko ang gamiton si Inko kini magbalatian siya ang iyang mama kadasig na pud ang iyang mama mo magsige na pud og dot sa Ginoo aron molian na pud si Inko sa balatian mo na nga sa diha nga pamagi nga naay mga pagbadlong usab diya sa mata ko sa kanato labi na gid nga nakasulod na ta niini nga iglesia nga naa ang Espiritu Santo o kana siguro no o nami pangutana may tungod ani wala nami pangutana may tungod ani kay basit niya nami pangutana pastor so sa nga pamaagi pastor nga nay ilanan sa among pagbautismo sa diya nga pamaagi naging ilanan ani tungod kay gipatikan naman mo sa Espiritu muna nga makapangamuyo na mo sa Ginoo makaampo na mo naingon ko sa inyo ha kung naamoy mga balatian kung sa inyong sa unsag kinsa kaninyo na tungod kay ang atong kamot kinang giingon sa Marcos 16:17-18 gitagaan og kagahom na ang atong kamot labi na gid kay mituo ta sa pulong sa Dios ug mituo ta ug napabautismo ta nanay ilanan na sa atong kinabuhi matag usa kanato kinahanglan nga naagi sa ilanan sa atong kinabuhi tungod kay mituo ta sa pulong sa Dios ug napabautismo ta o kana na siguro sa man larga